The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 43:2. When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flames scorch you. Psalm 5:11-12. Let all those rejoice who put their trust in you. Let them ever shout for joy because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor you will surround him as with a shield. Psalm 34:7. The angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them. Psalm 91, 1-10. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him I will trust. Surely He shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover you with his feathers, and under his wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day, nor of the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noonday. 1,000 may fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked, because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place. No evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. Proverbs 21:31. The horse is prepared for the day of battle, but deliverance is of the Lord. Proverbs 29:25. The fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Psalm 4:8. I will both lie down in peace and sleep, for you alone, O Lord, make me dwell in safety. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon kung naapa kita mga sala diha sa atong kalag kini kun dili nato kini sugid ngadto sa Dios, ngadto gyud diretso privately to God the Father, then it will only become a barrier to our study of the Word of God. Busa, using the principle of 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human imo buhata kana, may balik ang imong pakikambitay sa Dios o ang pagdumala sa Espiritu Santo sa imong kalag. O lang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ
and thou shalt be saved. Umani mubuhata ka na ikaw, magkasalmot na usap. Nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios ang kamatuoran. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon, magampo ta. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Imo pa kami gipabuhi ning among lawas kini timaylan nga nagapadayon pas paglihok ang imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi bisan dili kami takos. Imo pa kaming gipabuhi gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, o sa imong grasya. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala. Welcome na usab kaninyong tanan, mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the Unfailing Love of God. Ang way pagapakyas nga gugma sa Dios. Okay. Ato nang nasayran, atong gitun-an kagahapon ang mga punto bahin sa pagkatalagsaon ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao dinhi sa kalibutan, nahimong unod ang pulong sa Dios, and the Word was made flesh. So mao na nga he was born through the Virgin, ug ato kining nasayran kay anto ning akyog hisgot bahin ining hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Sanglit may kalabutan man kini sa gugma sa Dios. Okay? Mawita ni nga John 3:16 ayaw ginakalimti. Nakita nimo mao nay unod niya ng the unfailing love of God. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have everlasting life. So mao kana nga nagpakita gyud ang Dios sa iyang gugma ngani kanato. So mao na nga iyang gipadala iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo aron sa paglukat sa atong mga sala. So gugma ang nag-aghat ni tanan. So, during the hypostatic union of our Lord Jesus Christ, ang atong Ginoong Jesucristo wa mo gamit or execute his divine attributes to help his human attributes. Wala. Instead, he used his wisdom, Sophia. O kanay original nga pulong sa wisdom. He used his wisdom in executing his Father's plan. Now, sa diha nga si Ginoong Jesucristo tintal ni Satanas, unsa may ang pagtintal, to turn the stone into bread. Samtang si Ginoong Jesucristo nagpuasa sud sa kapatan kaadlaw, 40 days didto sa kamingawan. He was brought or taken by God, the Holy Spirit, to that high mountain. So, he was brought there tungod because of God the Father's plan for Christ. You see? Tungod man to sa plano sa Dios. So, kini si Satanas, iyang gitintal si Ginoong Jesucristo to solve our Lord's problem of hunger, pinaagi og milagro. Mao na nga nasayo naman ta nga ang milagro
dili kini importante. It is Bible doctrine that is resident in the soul, because metabolized Bible doctrine is the real miracle. Ato naman yung hisgutan. The real miracle is Bible doctrine. Kung abi nimo, I would just smile when I hear some people na ubang mga magtutuo, dili mga magtutuo, nga moingon nga kita ko nung nagtuon sa pulong sa Dios consistently and persistently, wa kuno tay gibuhat. We are not doing anything. Sige lang kuno tagtuon. We are just studying and doing nothing. Pagkatawa lang ko, pahiyom na lang ko ani makadungog ko nini. Well, of course, ginatong ibuhat. This is better than doing many things without anything in the head. Husto? Ngaway suod sa atong nauna. Now, inom believers are mandated to acquire knowledge. Kaya manduan man ta sa Dios. Kita pa ang kunon o unsa kanang panag-iyahon ta. God mandates us to acquire knowledge, hala, more knowledge. Unsa may tuyo? For what purpose? Aron nga kita mahimong giingon og doctrinally smart. Kasabot ka? Unsa ba akong bud pasabot? Nga hanas ka og doktrina, doctrinally smart. Because being doctrinally smart as believers, dili ta mahimong dormat sa kinabuhi. We cannot be doormats in life. Doctrinally smart in life means, paminaw, smart in every facet in life. They be in family, in our work, in our business, in our relationship with others, in leadership, etc. Naibaw ka? God wants believers to be brave and courageous, not to be weaklings. Dili man ang kamubuton sa Dios. In fact, God wants believers to be victorious, successful, and winners in life. Kay God is the author of winners. So, buot sa Dios nga kitang mga magtutuo, makaangkon nining musunod. Blessings, prosperity, success, promotion. Mao ni buot sa Dios nga tumangkon. Mga panalangin, mga kauswagan, mga kalampusan, mga pag-usbaw, promotion. Now, how do we acquire these things? Unsa man? Nanamo na. Operation SLBA. Operation S study, learn, believe, apply. You see? Apply. Study, learn, believe, apply God's Word sa atong kinabuhi. No, ako maning sige balik-balik na kung painumdum nimo nga studying God's Word is one thing, but applying God's Word, believing and applying God's Word is another thing. Gusto? Na sa may tugon sa Dios, pahimangno sa Dios, mando sa Dios, kanatong mga magtutuo. 2 Peter 3:18. Ayaw na yung taong kanakalimti. Grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And then, sa atong mo lagi na adlaw-adlaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, pagpakaon sa atong kalag. No. So ay ragod na pagkaon ni imong lawas ato itandi lang ni sa atong lawas. So ay kaon kausa lang sa kasimana. Manigingon sa akong amigo nga buhi pero niwang. Mao lang uban ang ilang pagtuo nga okay na nila, makasimba sila
madomingo, mura na, paminaw sila sa wali, mulusot lang speakers dunggan po ng ilang nadungog, nga wali. Why, unsa? Why, pagkamabungahon mo, bito na itong iyong prinsipyo nga, kanang ritual without reality is meaningless. Why kahulugan? But ritual with reality, naon sa man ang ma-reality man, tungod sa pulong sa Dios na naana diyan ing tapot na yun sa imong kalag. Ritual with reality na is meaningful. Namo na. I hope nakasabot ka nining atong patinaw kanimo. Kaya atong tumong common objective lagi, common goal ingon nga mga anak sa Dios as believers in Christ is to attain spiritual maturity. That is our goal. Kay mao man ay stage of capacity for life. You see? So, that is our objective. To reach capacity to receive kadto ka kung ipanginganlan, mga panalangin, mga kuswagan, mga kalampusan, pag-usbaw nimo, pag-promote nimo. So, however, we should be aware that our enemy, kinsa man ang nagunang kaaway sa Dios, si Satanas. Mo gini number 1. He is roaming around as a roaring lion and looking for anyone whom he may devour. Hay man na. 1 Peter 5:8. Na. Sige na siya ngum-ngum nagpangitag kinsa iyang. Unsa? Lawgawon iyang disturbuhon, ayang baldahon. You see? That's why kitang mga magtotoo are mandated to be sober and vigilant. Muna, 1 Peter 5:8. Sa laing bahin, ang Biblia delineates that we believers are going to be evaluated. Himuan ta og pagtasal ang atong mga binuhatan, they be human or divine. Kaya duha ra mong klase ning atong mga maayong binuhatan. Maayo ha? Maayo. Ang tawhanon nga maayong binuhatan, mo nigingan lang itong human good. Kining human good, kay yaman as tao, will turn eventually into evil. Maayo na sa matas mga katawhan. Apan sa mata sa Dios, of course, may mata ang Diyos. So, that is just an anthropopathy siya marumasabtan. Nga, sa tubangan sa Diyos, kanang mga maayong binuhatan nga tawhanon, human good works, gitandi lang na sa kahoy, kugon, o dagami. Wood, hay, and stubble. Nga kanang imong duslitan o sa may tabuan na. Musila o mana. That is combustible. So, mauna nga. During, after the rapture, na naman ang bima, katong, unsa to? Atong giingon nimo, evaluation time. Okay? Sa judgment seat of Christ. Mubanos dayon, human ang rapture. Hahimuan o pagtasal. Ato mga maayong binuhatan. Samtang dinipatan ng kalibutan na. Kung tanawon ka na, pinagi sa, unsa, kanang kalayo, they are to be tested or to be evaluated by fire. Tanawon yun na sa Diyos, o tawhanon ba na, o Diyos nun ba na. Kasi, kaya ang Diyos nung maayong binuhatan, gitandi ka na sa silver, gold, precious stones. You see? Now, dusliti ko na masunog din na. That's non-combustible. So, kay di man masunog,
maura na gantihan sa Dios kay kana iyaha man na sa Dios. Kasabot ka. So mo na ang ingon nimo during the judgment seat of Christ immediately following the rapture. Mo na himuan pagtasal. Tasal means to be evaluated. So human ka na sa rapture, otherwise called exit resurrection. Now, let us remember that the unique spiritual life, ang dili kasagaran nga espirituhanong kinabuhi, makinabuhi lamang pinaagi sa Diyos nun nga paagi, not by human means. Because you know what? Unsa to atong pag-define nimo sa Christian way of life? It is a supernatural way of life. And as such, it demands supernatural way of execution. Now, what actually is the key to enter into this unique spiritual life? Unsa man gyud ang iyawi nga makasud kita niining maong talagsaong spirituanong kinabuhi. Tubag, by being filled and controlled by God the Holy Spirit. Maura na. Now, kanus amang butang mo filled by the Spirit. Pinagi sa atong paghingalan, pag-admit, pag-angkon sa atong nabuhat ng mga sala. Acknowledge, name, cite, enumerate. Mo naigi kanang naay gisgutan diha sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Okay? So muna. Now what's this? We cannot ask for the filling of the Holy Spirit. Di ni mo na kanang mapangayo. Dili. We cannot ask. Nga kinahanglan kita og pulong sa Dios nga atong kanang magaling to metabolize nganhi sa atong kalag, unya i-apply kana sa atong kinabuhi. Otherwise, we would not know the precise way unsaon pagpapuno kanato sa Espiritu Santo. Kasabot ka? So that is why this is a critical point. This is a critical pathway o atong hisgutan kana. That is a critical pathway for the believer. Now, unsa man ning critical pathway? Well, ang imong pag-angkon na og pulong sa Dios, na nakay pulong sa Dios sa imong kalag, dugangan ka ng maong pulong sa Dios, sagulon ka na nimo og pagtuo. Mixed it with faith. Unsay resulta? Diyos nun nga mga panghuna-huna, divine viewpoint. O ang resulta niya na kaalam, wisdom, Sophia. Sophia ang original nga pulong. Now, akong balikon katong prinsipyo nga to study God's Word is one thing. Apan to know, learn, believe, and apply it in our life is another thing. I hope na silsil na nimo sa imong alimpatakan. So, ang iyawi, Operation SLBA. Okay? Kasabot na ka. Study, learn, believe, apply. Now, ang pagpapuno kanato sa Espiritu Santo, usa kini sa labing controversial subject. It is one of the most controversial subject in the Christian world. Tinuod gyud. Kay naa may mga magtotoo nga wa sila masayod unsaon nila pagpapuno sa Espiritu Santo. Dako kayong trahedya gyud na. It's a tragedy who these believers
tungod lagi sa ilang pagka-negatibo, way gana pagtuon sa pulong sa Dios, they do not know how to be filled by the Spirit. You see? Unsa may opposite sa knowledge? Di ba? Ignorance? Now, tagingon sa human viewpoint nga, ignorance of the law excuses no one. Apan alang ka na itong mga magtutuo pod, ignorance of Bible doctrine or ignorance of the Word of God excuses no believer. Kasabot ka? So, ang grabe pag yun, kaya na pag yung mga magtutuo, kanang, well, naiuban nga, nasayod sila, di ba, sila saan po papuno sa Espiritu Santo. Mauna nga, sigihan na to ning malmal gyud may tungod ni ining paagi unsaon na to pagpapuno sa Espiritu Santo. Now, dili man na to inimo-himo lagi. Naman na pulong sa Dios. Kay kini ato maning hinanay na maning mga kanang plano sa Dios kini. So unsaon man nimo pagpapuno sa Espiritu Santo? O ikaw nga wa pagyud maklaruhin ini. The answer is by using the recovery technique of 1 John 1:9. Mano atong gitawag og recovery technique nga ka maka-recover ka, maka-restore ka sa imong kanang pagkingabitay sa Dios ug pagpapuno sa Espiritu Santo. Mao ra man ang paghiha. You see? That's the key to enter the operational divine sphere and to be able to fulfill sa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Mao ra. This is the key, the real key. But it is not enough to rebound. We have to keep moving. Dili kay kutob ng pagkadiha mo ingon ka, okay, naman day rebound. Okay, rebound ko ron. Inighunong ni mo diha, you don't move, dili ka mo padayon sa pag-unsa, kanang assimilate doctrine to inhale the Word of God aron imo ma-exhale sa imong pag-apply nini. So, di gyapon magsilbi. For all you know, di ka magdugay kung igor ka sa pag-rebound niya, you do not keep moving, di ka magdugay. Balik na po ka sa imong kanhinga unsa pagkakarnal. So sabtag na, this is our occupational hazard kining pagkakarnal. Sala. You see. Mas grabe pa ni sa coronavirus kining sala. Di man ina. Kung imog yung kanang if you dig deeper into this doctrine, wag yun. Mas grabe pa yun. Kaya nga naman, makapusgay, makaguba sa imong espirituhanong pagkinabuhi, sa imong Kristohanon nga pagkinabuhi. Magubag yun. Now, mao na nga, ang mando sa Dios dili lang kay kutob ra ka sa pag-rebound, kutob sa pagsugid, nya mura. No. So, gikinahanglan ang atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. That's how to perpetuate our spiritual momentum. Kung sa may buot pasabot ni spiritual momentum, kailangan itong gibuhat. This is part of the spiritual momentum nga maka-abanti ta ngadto sa udahan, dili kay mo atras ta, mubuilo ta sa atong kinabuhing espirituhanon. Now we have to keep on keeping on sa atong gitawag natong post-salvation epistemological rehabilitation. Murag ni rehab. Padayon. And let doctrine circulate. Tuyok-tuyukan na yun na diha sa imong panimuot in the stream of your consciousness. Now, inom dubi katong tulo ka spiritual skills. Ato na po ning balikon. What are the 3 spiritual skills?
spiritual self-esteem, una. Sunod, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity. Now, kontrahane at bangan kini tulo pod ka arrogant skills. Iyahan ini Satanas. Tulo ka arrogant skills. Number 1, self-justification. Number 2, self-deception. Number 3, self-absorption. Sa ibot pa sabot? Self-justification, mo justify ka mo nga tarungan kasi mong kaugalingon mo kini mo kadto mo manggod ni ingon ini tungod niya to. Self-justification, arrogant skill na. Ikaduha, self-deception, gilingla nimo ang imong kaugalingon, arrogant skill gyapon. Ang ikatulo, self-absorption, na-absorb nimo imong kaugalingon, me, myself, I, ikaw yun ang imong tutukan yun na huna, wala ang Diyos. Tungod kay kining self-absorption, imo namang pagtutok imong kaugalingon, that is arrogance skill. Number 3, ibaw ka, we have to be aware all the time sa tanang higayon sa paghulagway sa protocol nga plano sa Dios. Now, taon-taon naman natong at pagpasabot nimo nga mao ni ang description paghulagway sa protocol nga plano sa Dios. A right thing done in a wrong way is unsa? Right or wrong? Wrong. A wrong thing done in a right way, wrong gyapon. A wrong thing done in a wrong way, samot na nga wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mao ni ang description sa protocol nga plano sa Dios. Okay, kamong bag-o pa, mao pa'y pagkadungog ninyo niini. Ayaw na ni kalimti. I-sil-sil na po ni. Huwag naman. This is the description of the protocol plan of God. A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. A right thing done in a right way is right. That is the plan of God. Mao ka na ang plano sa Dios, which is otherwise called unsa pailaingan, the Christian way of life, the divine dynasty, the royal palace of believers, God's power system, spiritual life of believers. Mao ni mga synonym sa plano sa Dios. Now, kinahanglan atong masilsil na kini nga atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ang iyang gigamit samtang dinhi siya ning kalibutan as far as his spiritual life was concerned. We church age believers also have those things. Mga assets ba? Spiritual assets. Gigamit ni Ginoong Jesucristo. Iyang gibilin kiningan ni kanato. Human siya mo litok dito sa samtang gabitay siya sa krus ug tetelestay na humana. It is finished. Iyang gibilin kini mga spiritual assets. Now, tungod kay iyang gigamit kining maong mga spiritual assets, mao toy nakapahimo niyang mananaog sa iyang kalibutanon nga misyon, in his earthly mission. Remember, sa diha nga siya gitintal ni Satanas to turn the stone into bread, Christ used only his humanity essence, ang iyang tawahanon ra nga kinaiya. Bisan tuod og siya nagaagad lamang sa gahom sa iyang langit ng Amahan o sa Diyos Espiritu Santo. So, Christ used only his humanity essence, although
He depended on his Father's power and God the Holy Spirit's power. Kay kini na ho mo ni sa the doctrine of kenosis. Inomdong ka ba? Na-review maghihapon ni. The doctrine of kenosis. Kenosis, K-E-N-O-S-I-S. Kenosis. Naon sa may pasabot nini. This is the doctrine nga naga kanang padayag nga si Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union, iyang gihawas ang tanan, iyang kaugalingon in the independent use sa iyang pagka-Diyos. He emptied himself in the independent use of his deity. Mao ni ang doktrina sa kenosis. Okay? So, ayaw na po nagkalimti. Now, one of the 10 problem-solving devices unsa grace orientation. Okay? Ang grace orientation is one. Now, what does this mean? Kining grace orientation. Ang grace orientation, nagpasabot kini og pagka mapaubsanon. It means humility. Kay si Ginoong Jesucristo na nag-iya gid siya a tremendous virtue of humility. And we know that ang pagkamapaubsanon, bertud kini, di ba? It is a virtue. Ug kini, it is a byproduct of Bible doctrine nga galing metabolize na nga ni sa atong kalag. Kay, of course, unsa mo gining metabolism din nga ipa-metabolize ang pulong sa Dios. Well, kini function ni sa Diyos Espiritu Santo. It is God the Holy Spirit's function to metabolize Bible doctrine. Okay. To begin with, sa pagpatalinghog nimo, pagdungog nimo, pagpaminaw nimo sa gitudlong pulong sa Dios sama nini karon. Naminaw ka kay ginamit nimo ang imong imong ear gate. Okay? Musod magyud sa imong dunggan. So sa imong nadungog, okay? Og nasabtan. What you heard and what you understood. Moingon ka nga, mutuo ko to, tinuod na. Okay. So, unsa na may mong gihimo diyan to? Hingtuo ka. Yeah, inomdong ka sa atong operation is LBA. Study, learn, believe. Namo na. That's the part. Ang pagtuo na nimo. Believe. Human nimo tuuhi, then maimo nang magamit. Kaya only metabolize, paminaw, only metabolized Bible doctrine is usable sa atong espirituanong pagkinabuhi. Ang wa ma-metabolize, wa magaling nga pulong sa Dios, dili na magamit. Kay nahuog man lang na sila sa academic knowledge. Parihara na sa atong nibawan sa eskwelahan. Academic knowledge ra. It has no validity in our spiritual life. Why gamit sa atong spiritual ng pagkinabuhi? Magamit na nimo sa imong adlaw-adlaw pag kinabuhi ingon nga tao, apan when it comes to spirituality, wala. Kaya wa man ma-metabolize. Kaya ang tinuod gyud pag metabolize na, by the way, ma-metabolize lang kana sa Espiritu Santo sa diha nga imong tuuhan, ang imong nadungog, nasabtan niya imong gituuhan. Ang Espiritu Santo mulihok dayon siya ang ministry to metabolize. Unsa man gyud metabolism? Sama mo gud gitandi man nato sa metabolism sa atong human faculties, atong of course the three kining na ay faculties nato, the sense of kanang sight, sense of hearing, sense of taste,
sense of smell and sense of touch. So pinagi niini kay atong gigamit karon through the ear gate ang atong nadungog nasabtan o karon atong gituuhan. That's the key to it all. Mo na iyawi hisran pag tuo gid mo mulihok dayon automatic ang Espiritu Santo sa pag metabolize na niya na pag unsa galing niya na sama sa atong gikaong luto. That's an analogy in the human realm. Inikaon na nato, inikahagbong na sa itong gikaon, karni baron, utanon baron, unsa pa nya nikahagbong sa atong istomago, sa atong tiyan. Unsa man na ba kay gibuhat nag lukso-lukso ka ba aron ka na magaling dili wa kay gihimo. Grasya mo na atong giingong grasya, lihok sa Dios na magaling to imo nga pagaling niya na matunaw na ma-metabolize, di na ka makakita nito karne, isda, utan o unsa diha kay na unsa nagaling na metabolize o mudagan sila ma-distribute nito sa tanan nimong silda sa imong lawas ug mao ni nagahatag na nimong kalig-on, kabaskog, mao na imong pagkabuhi. So with Bible doctrine, ang Espiritu Santo may mugaling niya na o karon kay gigaling naman mao na nang magamit. It has now kanang doon na value o validity sa imong espirituhanong pagkinabuhi. So inigamit na nimo kana nagatubo ng imong kalag. Nakasabot ka ba? So I hope nga klaro nimo na. Anaman nagtubo ang imong kalag gikan sa imong nga dito na sa imong pagkahamtong spiritual maturity. So, okay. So, ang grace orientation, balik ta, nagkahulugan o pagkamapaubsanon. Si Ginoong Jesucristo na nag-iya niining labihan ka dako nga niining bertud sa pagkamapaubsanon. Tremendous virtue of humility. O kining humility is a byproduct of Bible doctrine nga na-metabolize na sa atong kalag. Kaya binimo si Satanas, naapod siya kanang iyang kaugalingon nga standard operating procedure, SOP. Kini si Satanas ba? Naapod ni siya SOP o MO. Nabaw ka bang sa imo? Modus operandi. Sanglit, siya miuna magtintal sa atong unang ginikanan. Mao man gito iyang giuna gyud tintal. Our first parents in the garden. So mao to iyang tuman tong iyang SOP o iyang MO. Now, kinsa may iyang giuna gyud tintal? Ang asawa niya Dan. Ang babae. Si Isha. So, unsa man tong temptation ni Eve? Genesis 3. Number 1, appeal to appetite. Iyang yung gidasig, gi-motivate. Kaon, physical man to. Why did God prohibit her to eat the fruit of the forbidden tree? Nga naman gidid. So, ikaduha pod, appeal to physical gain. They can eat, so they will be like God if they eat. Mental ni Satanas nila, mapariha mo sa Diyos. Bukas inyong una-una. Now, when Christ was tempted by Satan to convert lagi the stone into bread, ang ato kini Jesucristo mitubag. Satanas, ang tao, dili mabuhi pinaagi sa tinapay lamang, kundili pinaagi sa pulong sa Diyos nga magagula sa baba sa Diyos.
gikutlo pud ni gikan sa Deuteronomio kapitulo 8 bersikulo 3. Now, unsa gigamit ni Ginoong Kristo sa pag-confront niya ni Satanas? The Word of God. Christ used the Word of God in refuting sa pagtintal ni Satanas by quoting Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3. Kaya binimo, we have to always remember, kinahanglan natong hinumduman nga ang gahom sa Dios mao ang iyang pulong. Ang gahom sa Dios, God's power is in the Word. God's power is God's Word is the power. Akong balikon, God's power is the Word. God's Word is the power. Sabtag na. If we know God's Word, naatay gahom, naatay kaligon. Di man nina, narapon na ni mong mutuo ka ba niya? No, di. You see? This is doctrine. Bible doctrine. Pulong kini sa Diyos. So, kung balikon, if we have God's Word, we have power. But if we just study God's Word without His divine omnipotence, what ay gahom? What? We have no power. You see, we need to consider two options. Dunay duha ka kapilian nimo, two power options: feeling of the Holy Spirit o metabolized Bible doctrine. Nga naman nga itong nagipangisugutan. May kalabutan kini sa atong pag-ugmad ni ining atong hilisgutan bahin sa dili mapakyas nga gugma sa Dios. You see? Nakita nimo nga tungod sa iyang gugma mo'y nagaaghat, hatagan kita sa Dios o gahom through His Word. So, natay pagkapilian ni power options: feeling of the Holy Spirit and metabolized Bible doctrine. By the way, nagtuon ta ni bahin kini sa earthly life sa atong Ginoong Hesukristo atol sa iyang gitawag og hypostatic union ug ang iyang paggamit sa nagkalinlaing mga espirituhanon nga mga kasangkapan nga kanang provide kaniya sa iyang langitong amahan. Iyang gigamit gyud for the purpose of pursuing His mission ngadtong iyang unang pag-ani dinhi sa kalibutan. Mao na nga atong ingon na nimo nga He grew up in wisdom and stature. Lucas 2:52. Kita mga magtutuo din sa panahon sa simbahan, gimanduan usab kita sa pagtubo diha sa grasya ug sa kaybalo bahin kang Ginoong Hesukristo. Segundo Pedro 3:18. Kaya nga itong Ginoong Hesukristo encountered temptations and He never lost His focus while being tempted. Maupod na ang buod sa atong Ginoong Hesukristo nga atong sundon. Be imitators of Christ. Ato ni padayon ugma ayog sipyat sa pagpadayon sunod niining atong pagtuon bahin niini. Okay? So dinhi lang una kita mo hunong ug atong ipadayon kini ugma. So ang tanan. Let us pray. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo ning lain na usab nga higayon sa among pakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong way pagkapakyas nga gugma. Salamat nin tanang grasya, wala gyud kami amuan ini ikatampo. Kay tingin tanan imo namin gipahiluna o imo nang gihanay kaniadtong wa pang tanan. Wa pa gani kami mga tao. Wa pa gyud ang tanan. So, salamat o Dios. Dili matuki mo pagpasalamat kanimo
sa imong pagkatinumanon sa imong mga saad. Thank you for our Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makabadayon sa among pagtuon sa imong pulong kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.